Guys, ganina ako ginagkuskus na. Iya kang ilog-ilog para inon gid nga siya gid ang nagkuan. Mali gito imuha, mali. Pataka ra ka. Oh, gapo kay to akong agi. So mo ni guys. Ito ang atsara. Na kain na. Kuno naka nindot kay ini atsara ni kung paliton ni mas palingki iyo kapalitan ni. Guys, sana mo ang pasaw. Oh, pasaw. Miracle fruit nga giluto. Sana man yati pagtermi ito man ni kuling. Darang founder to. Unay founder sa kabuang oh. Guys, ang importante daghang mutabang para matamis kay di na tabangag mga duha lang ka buok, wag na itamis. Sab, seryoso. Seryoso na siya. Guys. Kung gusto mo guys, Sige. Ayun, gagmino na tayo mo tanaw. Tubig kanal. Hi guys. Ang luto na katsara ron kay grabe ang ngilingig ba. Para lahat itong pangkaon ng mga tambo. Kaya kay namagyapon ng Diyos bansalan sa bukid. Basta asara na guys. Ada kay carrots. Ha? Carrots, ada carrots to. Ano ba yung karos? Karos mo sa puta. Pagkat itong lapas ito, luya. Luya. Ha? Uy, ah. Ano siyang upo daw. mayat tuan. Oh, hinog. Oh. Hinog na ni. Sige ni. Kulang mo hinog. Guys, luto mi katsara karon tangan mo ganang miracle fruit. Ayos kayo. Mo katilaw na. Ay na lagi mo tilaw. Ya, tunggal kok. Nah. Pero ito ng Pino. Masih kono. Nah, berapa orang aja? Nah. Carrots, okay. Pang Dua Pino na kaya na. Oh. Tara niya ano ito. Kung usa dagko nung Maksud nakita ng ihang kaya nang trabaho diri. Trabaho sa bukid. Nili na yun sa syudad. Oh, ano bang plato? Na. Kaya man kuskus na mo, di basta-basta. May nakarindot terus bukid guys. Siguro sa'yo makita, pwede niyo malutoon. Kahapon, luto pingagunoy. Bukan man tao, bali saging. Kung saging. Bani saging. Bani, tama na, i-vlog na to. Ano ko duha ba? Kabirso, para Ato na ligo. Ha? Dito na ligo sa gunoy.
Ano ka sa restaurant, no? Yeah, di chambahan. Karihan o katsala. Kinara, no? Hindi rin dali magkaribera ba? Bago na meg. Haling kay. Para amo nang lutoon. Ano yung kinabuhi sa bukid. Kumpara sa syudad. Automatic dayon. May gasod. Dari mga kuan gamit amo. Likat dirty kitchen. Pero na, oo. Gaway pa din na. Uy! Gaway pa din na, oo. Wala yung kayo, madamay ta. Ikaw na. Napulang na yun. Para po, sister. Guys, rago no, sa mga grano na, oh. Kini pang restaurant, kini di gani madag karinderya. Mamantungo lang. Muna siya ang miracle fruit na Chambahan niya. himuong miracle fruit juice. Wala na siya tubig guys, kaya magtubig na siya daan. Until na mag-turn into sa bicolor ano, black. Mo day tong mali tong imong habib kay kawa imong gilutuan dapat kaldero gid ay. Ano makawa? Basta gamay lang. Guys, ganina, ako ginagkuskus na. Iya kang ilog-ilog para inon gid nga siya gid ang nagkuan. Mali gito imuha, mali. Pataka ra ka. Gapo kay to kung agi. Tanaw niya nga, ano man iyaha nagka bulingit lang agi. Kita niya gapo man diha. Gapo. Diya rin ilog para Magdaog ra man na sa lamas. ay nago. So guys, seryoso pa ni at Sara basta naka sa bukid, ya daghan mong gapayas. Aw. Matagbo no mong pahinog kaon og mga kuan. Inaniyon siya guys. Actually sa mga restaurant sa akong mga nasudlan sama sa mga Vikings, ano mga sikat ba? Kaya sarap kung sunod Vikings ba? Giro rin ka. Mga nagi na sila mga atsara na ginawala. So naman tas bukid nga tanan nga mga gulay-gulay diri provided na for free. Lutuon lang yun sama ani. So unya guys, ato aning timplahan ng mga lamas. Ako gud gusto. Asin, dapat asin ito. May asin yung mama din, oh. Ito nang ipikas pa ito. Kaya na manggod. No? Naong. Sige, girls, naong, no? Naong. Baga mong hinagong naong. Sarap ito gamay ba? Ay, dahon dito. Kanang udlot niya, mo'y ginagamit naman sa una, kay pampahamis. Kay katiguang doon nagnaong. Kakita ka naman itom na kayo mga naong, mga tiguang. Mga arte man na sila tong batanon pa. Ang naong karon nabayad na. Doon kayo naman. Ang puti na lang at bukton. Paano na kayo ang itong bukton. Hindi naong. Gaya na. Nagamaster ko sa mga... Ano ang naong na mo? Makikila kong namay, kung ako nag-apply. Dito. Labi na matopingan. Ano naman na ay ito mga libak-lik. Dito ka nang mag-inarte kay para maputi, hindi ka nabayad naman sa kuan. Break mga buslo. Usapan naman to sa una. Maraman na. Okay, ang pag inibutang ko sa kusarina niya, ano, kanang, wala ka ng tuto ba? Ipiton. Iton. Nawa, anang kuan ano? Nutrients. Gusto mo niya kami ng nutrients, kikit-kit lang tani mo na, tagpo-tagbong banggod na eh.
bago. Hago pa ng tao. Ano na, para Hindi niya sapsap mo rin mo ng lugan eh. ikaw daw sa toma. Hindi mo ang kuhan, asiton. Ay ka na ang sanay. Appetizer ron eh. Di ba ni vitamins? Ito man yung bisiha eh. Ay, idungan-dungan o kan dahil pa nag-recipe. Dito sa Magbuot man ka sa kuha. And after 40 minutes, ito na yung mukha niya. Nice. Nangangamoy lana na. Uy, bani na po na? Nani di ay? Nani pansikin din mo day? Ah. Sumitin na siya. Kulay. Oh. nga. Kaya Sarah. Pwede nang haunin. And then palamigin. And after palamigin ay salain. Okay. Yan lang. Pundol naman. Nilibad naman ang ihang kuan. Okay guys. Sarah. Uy yan. Kinilaw na. Ito kadali. Ikaw ka raw kay. Hindi naman kamot na nang. Ay, masa lang ginaluto man para dali-dali madaot. Ya, nung karahang lutoan na yung dag chicken joy. Ano lutoan? Crispy nga. Saan? Banana Bunny Joy. chip. Bunny Joy. Banana chip. Bunny joy. Marami guys, ang atong Sarah. Banjoy. Yan, pan sa kinilaw. Ako nang kuan nga dili ma. Huwag lang hapon kanon ang damas. Miracle. Yan. Eh, transfer rin kuan. Kanang sudlanan nga. Garapon. Gwapo kay. Gwapo. Kuwangi. Vlog. So, ito na guys. Duha ka buok miracle. Duha ka buok miracle fruit. Doon daddy, oh, kinain ni daddy, lollipop mo. Doon sa bibig, oh. Bago lang rin na. Murag. Durian kakao. Atong abrihan yung durian kakao. Tag isda diha. Bate kwarta. Nana sa isda. Durian kakao. Taas akong prosesya karon gahapon kay kung dibalik ito ng simba. Uy. Wala. Balik sa katuig na simba. So, mo ni guys. Ito ang atsara. Na, kain na. Kung na naka-nindot kay kini atsara ni kung paliton ni mas palingki yun kapalitan eh. Pat, yun to. Siyempre, di mo na mo ni baligya. Uy. So, mo ni pinag-product niya. Lami kayo. Medyo halang tamis nga basta atsara ko dyan. Bye. Atsara. At Sarah. Guys, sana mo ang pasaw. Oh, pasaw. Miracle fruit nga giluto. Sana mo niya ito ipatirmi ito mamang ni kuling. Dok, lingkod na ka diha. Basta amploy na kayo. Doble. Basta Na. amploy na. Mama. Amploy na. Mas amploy na ang tawag. Suko na. Basta na pangutok ka na. Ya, mabuk. Kumpiyansa ma, kulatahan ka. Sama day. Tuyog. Hindi nag. Tututo ka. Dito po ka. Darang founder, oh. Manay founder sa kabuang, oh. Guys,
Ang importante daghang mo tabang para mo tamis kay di na tabangag mga duha lang ka buok, wag na tamis. So nga samot mo kukupaw noon. Ano to, kung may langaw. Lagong. Ay, naman ay. Damo na kasukol mo ako. Ting katawan ako. Pasok ka na. Ay nagbupugasan diyan. Daghan pa kay tubig oh. Daghang pa man na. Ang ingon nila ani guys, hindi seryoso. Pagkatao man kay tubig. Dapat daw 3 times a day kami inom nga 1 glass ra gud. Daghan ba? Ayaw mo sobra duha ka baso ni pwede dinalo naman po na hurot dayon ba. Mahal ba yan eh? 3 times a day, 1 glass 3 times a day. Okay. Di pa lang yung magluto po. Daghan pa. Nana tata ra ba? Murag daghan pag iguro nagsabaw. Imuhan ang gipislat. Wala mo pila ang katong butilya ani nga Slat naman eh. inana. Sagdan rag siga. Nga Ya kay process na siya. O may paglunod, pagtitiod ning Mahal kayo. pislat man. Okay naman. Pero kung namoy miracle fruit dito sa inyo hang ano siya pagluto, pero meron yung kuha. bunga Ato ba dito sa punuan? Bising Sakit ubel mo sa sa to. kabuk. Ubel na Ayaw sa- lang inong patungod kay di kita katambal yung miracle fruit yung makagbungan mo, matay mo. Palayo-layo lang mo gamay. Kaya Mga 70 kilos guro. Guys, ano pangaway? gikan mig kanal kay na. Tuslo nang Gilimpyuhan namong kanal niya. Ingon sila nga organic daw ang mga lumot-lumot sa kanal. Mga naniro no, tito may. Mga daghan mo mga siya silid. Kana anta mo ray gwapo pugan oh. Na. Oh. Tamis gid eh. kami so mo Pepsi. Isa. Tamis. Sadeka. Asa man ibutang ano tinugwa? Sab, seryoso. Seryoso na siya. Guys. Guys! Kung gusto mo guys, Sige. Ano gagmino na tayo mo tanaw. Tubig, kanal. kanya na ang tubig sa Manila Mas Kanal. Pag sinabligay pa mga tao dito, mga magulang, yan na ang tubig. Miracle fruit. The best. Mga ligo. Tubig, kanal. Butas, ikaw may anak dito. Ay guys, Kuban na panel delivered. atong permiro na mong kuan luto og miracle fruit. Kung hinumduman ninyo, pod mo na pod magkagwanga mo. Wala to siya wasted pero kini na Tampit. sulayan mo tamis yan. Ay pagkatamis nga magaslom. Pero ang based sa scientific limang puntanan nga kuan na lang ko nabasahan ba nga grabe siya og natambalan nga klase-klaseng sakit. Ang problema sa mga Pinoy mongod kay more on doubts. So sulayan no may wala sa tuwa kay organic man siya. Sulayan na to. Ya, magkugit ha. Ayaw mo sige achichi dia. Eh say magpa kuan po siya. Ang mga Pinoy kasagaran magpa-doktor pod basin nagdili basin kadang kagaling puro what if mga basin. Sulayan na to. Kay basin day og katabang kay sa tanan mga naibang bati dia sulay. Panulay mong tanan. Ang tanan nga wa pa kasulay, panulay mong tanan. Panulay mo. Bye.